Hi guys, narapta karon guys na magsamok-samok po sa Injon kuan guys, sa Injon timeline. So, atong vlog karon guys kuan. Pakita na ninyo kung unsa akong pag-sit up sa vlog. So, natay gi-order sa Shopee karon ang abot. Kauna-una ako vlog. So, ay pakita ninyo guys. Mo ni jang usa. Ang sunod. Esa dai, shout out di ko kuan atong videographer si Nestor Rozon. So guys, ato nang kuha na itong equipment guys no, para sa atong vlog, ang mga item. Go! So guys, mga guys no, kuha na itong equipment guys. Ato ni sit up ron guys. Ipakita na ninyo sa pag sit up. So, di ka ni sa Dolbay. Di ka na sa GNT, shout out sa GNT guys, baka naman eh. Kani, ano sila guys, so pangablihan, mag-unbox na ron while na sit up. So guys, mga guys, dua ka item. So atong nablihan is kani. Tarang! Ito guys, kung nilabot. Kay bago ni bag. So pataban na guys, di ni mao ang kuan, pang vlog. Bago siya no, thank you Shopee. So ang kedua guys, mo siya. So abli na daan guys, kaya amang gi-check kung basi isud lang ligbat to. So atong giblihan daan. So ang sword guys. Tiring! Good sounds. Saan gapas? Kapas ni Shopee, gapas. Arang lain. So kani guys, microphone. So atong muling atong nang itawag guys. Ito mo sa pagtawag. Da atong stick, tripod, da cellphone. So kaning kana guys, kaning equipment naka-vlog na ta. Isang gamay ra. Microphone. Yan yung pag-sit up guys no. So kanini guys, ang gamit ani mura bitaw kuan, mura siya og gapas. Kuan siya kanang pawa bitaw sa background nga mga saba nga hinahinay bitaw mga gangis nga na di siya balungog tungod ani. So kani ulbay. So kanina microphone tanggalon na siya guys, tanggalon siya. Uman ato ti pulot. Maroy. Ato ipuli ang gapas, kaya na gapas. Ano pa ipila mo? Pilang ato ipuli ang gapas guys. So yan na siya guys no. Yan na. Uman guys. Kani, tripod. Ato itawag na sa cellphone. So wala ni guys. Thank you Shopee. Unsa guys, uman ato ni siya ang ilambod. So ako nabayran ni ani guys kung ano siya guys. Apil na ang shipping 205. Kini tripod 109. Apil ang shipping 200 kapin. So gamay ra gasto guys, maka-vlog na mo. Katong gusto mag-vlog diha nga precious. Ano siya guys, ato siyang ipilit dili guys. Lapil siya guys no. Ato ibot Hungary. Oh yes, yan na guys. So taas man siya guys, ato ilambod. Oh yes. So nindot sa tanan guys kay may puti ba? Lamdag itom da puti. So di jud ni maong gi-order sa Shopee, ang color gi sa Shopee brown to. Okay, niabot. Na guys. So ano ni guys? Oh yes. So sa kaninga kuan guys. Charing. Ilang computer eh. Amo ta computer guys. So man sa forma guys no. So muna na siya vlogger bitaw. Kita na mo ko sa YouTube ano yan sa pagkuan. So harang isundog. Oh yes. Feeling bragger nga di katigong sulti. So mao na ni full sit up guys. Tanawa ha. Post.